Nabanhaw na kayo si Kristo. Awa pong ipamahaw. Pistive kinahanglan kini nga adlaw. Kay mao kini ang pagkabanhaw sa atong Ginoo nga gikan sa atong mga kahuyangon, nga sala nga atong nahimo ni ining semana, panahon sa Friday, gilubong na o mga bag-o tang binuhat diha kaniya. Kitang mga Kristohanon, kinahanglan natin eksakto nga panan-aon or view of the resurrection sa pagkabanhaw. Kay murag taphaw kaayo nga kinahanglan natin gitawag nga eksakto nga pagsabot sa pagkabanhaw ni Jesus. Ang pagkabanhaw ni Jesus nagdemonstrar sa iyang gahom over death. Nga nung mahadlok man tagamatayon. Confirm His divinity, provides example of the Lord's ability to keep His word. Nga nabanaw siya, o kung unsa man ang isulti ni Jesus, miski sa iyang mga tinunan, nagpabili ni nga eksakto og maayo og dili bakak. In Romans chapter 3, verse 4, wala magpabilin nga matinud-anon ang Dios bisan pa og bakakon ang tanang tao. Sumala sa kasulatan, sa imong pagpanulti makita gayod nga matarong ka og mudaog ka sa dihang hukman ka. 1 Peter chapter 1 verse 25. Apan ang pulong sa Dios nagpabilin hangtod sa kahangturan. Amin bata ana. God provide His word. It is God's word nga magpabilin hangtod sa kahangturan. In Luke chapter 18, verse 31 to 34. Unya gitigom ni Jesus ang 12 katinunan og giingnan sila, pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem diin matuman ang tanang butang nga gisulat sa mga propeta mahitungod sa anak sa tao. Itugyan siya ngadto sa dili Hudyo og ila siyang bugal-bugalan, pakaulawan og ludan. Iya silang lutuson og patyon apan mabanhaw siya sa ikatulo adlaw. Wala makasabot ang mga tinunan bisan unsa lamang ni ining mga butanga. Ang kahulugan sa mga pulong na lilong kanila o wala nila masabti ang gisulti ni Jesus. After 3 days, giingnan sila nga mabanhaw siya. Although Jesus, iyang giingnan ang iyang mga disipulo, nga mamatay siya after 3 days, mabanhaw siya. Sa paglansang ni Jesus, ang mga apostoles nagatuo nga wala na, no? It is the end. Katapusan na o wala na sila chance kay nawala si Jesus. O sa may response sa mga disipulo sa gitawag nato nga pagkabanhaw. Ang ilang response mao gikan sa human point of view or tawhanong pagsabot. Kaya kinsa magoy mamatay ug mabanhaw. Nakita sa mga tinunan ang mga mirakulo nga gihimo ni Jesus. Namati sila sa sermon and watch His life for years. Mao gihapon ta. Nakita nato ang mirakulo nga gihimo sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amin ba ta ana? Hello. Sa atong pag-ingon nga dako nga mirakulo nga nahimo ni Jesus mao pagdawat nato si Jesucristo nga luluwas og Dios sa atong kinabuhi, nahimo tang born again. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. If you are in Christ, you are a new creation. Iya natanggi
bag-o. Nakita sa mga disipulo how Jesus performed. Nag-uban kaniya pila ka tuig, meaning uban sila kanunay ni Jesus. In Luke chapter 18, nabasa na nato ni ganiha. Nga, kung ang mga disipulo believe that Jesus will rise from the dead, but there's no record in the Bible that any of the Lord's disciples waited outside his tomb for resurrection. Tuaon ta sila dito sa lubnganan ni Jesus, naghuhat-huhat kung kanus mabanaw si Jesus. Amin ba ta, ana? But they don't believe. Wala sila mong tuo. Imbes ang uban nga hadlok, kay basig dakpon po sila. Sa ako nang gigon, walay record in the Bible nga ang mga disipulo ni Jesus naghuwat sa lubnganan aron paghulat nga si Jesus mabanhaw. Kung nagtuo pa sila, they have waited there for 3 days. But they don't believe. Unlike sa eleksyon. Mga tao, manggawas kay naay ulan-ulan o vitamins. Naghulat. Di ba? Kasi naghulat ninyo one way, gukod-gukod gunay mo motor, ay nalang mo pataas. Meaning the disciples na sila gitawag nga unbelief, walay pagtuo. Now, in Luke chapter 11, 24 verse 11, nagingon, apan naghuna-huna ang mga apostoles nga binuang ang gisulti sa mga babae busa wala sila motuo. Apan mitindog si Pedro o midagan ngadto sa lubnganan, milili siya o nakita niya ang mga panapton nga giputos kang Hesus mao. Ray, nabilin dito o niya may pauli siya nga naglibog kung unsa gyud kaha ang nahitabo. Do we really believe the Word of God? Papagipamahaw. Nagtuo ba ta sa pulong sa Ginoo? Then, we have to believe that God resurrect from the dead. Mao ni ang gahom. God is what we call alive and well. Luke 24:1, it says, sayo kaayo sa pagkadomingo sa buntag miadto sa lubnganan ang mga babae, dala ang mga pahubot nga ilang giandam. So, mga babae during that time, wala gyapon sila motuo. Dagdala silang pahumot para eksakto nga ilubong si Jesus. The women who visited the grave after Sabbath came to prepare to anoint the dead body. Meaning, not believing that Jesus resurrect or nabanhaw. In Luke 24:11 to 12, apan naghuna-huna ang mga apostoles nga binuang o nga gisulti sa mga babae ug wala sila motuo. Mao gihapon ta. A lot of miracles that God has been doing with us, pero wala ta mag bali-bali. Now in John chapter 20 verse 25, busa gisuginlan siya uban sa mga tinunan. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon, gawas kon makita ko ang ikabutang sa akong tudlo nga inyagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, og may hikap ko ang samad sa iyang kilid, mutuo ako. Friends, kung akong matandog o makuptan the ones of Jesus, then I will believe sa gitawag nato nga good news. God is a God
na kinahanglan taog pagtuo diha kaniya. Whatever circumstances may arise, God is more powerful than any enemies of this world. Last Friday, ang mga youth, prayer and fasting sila. Unusual kaayo ang nahitabo. Kaya katong lugar nga ilang gipastingan, gilibutan sa mga albularyo, gilibutan sa mga hurim-hurim, gibulibutan sa mamamarang. Hibaw kini mga klase nga mga sitwasyon. Pag Birnes na ni, ayha na sila maggara. Mo adto sa menteryo, mangitag tuway-tuway sa usa ka patay, kwaon. So sa diha nagsugod sila, right then, nag-burn out. Katura nga balay nga nag-burn out, ang ilang silingan, nagsiga ang suga. Naiuban dito nga nakakita sa dili maayo nga mga espiritu. Naiuban dito nga gibira ang ilang tiil. Parang too good to be true. But this is true. The experience sa ilang kinabuhi, ang gahom sa kangit-ngit, but God is greater than the power of the enemy. Og mutuog yun ta, og dili ta, mahadlok ni anak. Kaya ang panahon karon murag di nagatuog mga tao nga naabaday na mga butanga. Yes. Bisag unsa ka modern nga usa ka lugar, naa na mga butanga na dili maayo. In 1 Corinthians chapter 15, verse 14, ambag sa 17, og kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali, kawang usab ang inyong pagtuo. Og kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo, og makasala gihapon kamo. Still sin, naa naglatay-latay sa atong kinabuhi, kung wala ta mo tuo nga sa gibanhaw, gikan sa mga patay. Paul challenged the Corinthian church. If Christ has not been raised, then our preaching is in vain. Your faith is worthless. Bisang nag-ani-ani ta dire nga wala ta worthless niyang pagtuo kung wala mo tuo nga si Kristo na banhaw gikan sa mga patay. Kung wala ta mo tuo nga si Kristo gikan sa mga patay, then you are still in your sins. Naagi hapon ang imong sala, wala na mapapas. Meaning, our entire faith rests on the resurrection of Jesus. Kung si Jesus wala mabanhaw gikan sa mga patay, then ang atong Bible study, Sunday worship, sharing the gospel, tithing and offering and other spiritual practices are waste of time. Kumporme ba mo, anak? Ang tanan nga Diyos nga atong gituhuan, si Jesus lamang ang nabanhaw, amin ba ta, anak? Walay lain. Dili si Buddha, dili Hare Krishna, dili Hinduism, dili si Kibuloy, the only son. Pero wa pa man siya mamatay. Kung mabanhaw siya, the only son yun. Pero wa man. Or uban nga mga reliyon. Walay lain na banhaw kundili si Jesus. Ang tanan sa ila si Jesus lang ang nabanhaw to prove that Jesus is not only 100% man but also 100% God. It is a waste of time if Jesus
did not resurrect. The concept of resurrection lies in its heart. If you remove it, then Christianity is destroyed. Takha mga magkistuhan nun karon. Hindi na mga nakito nga nabanhaw si Jesus. Ang uban, wala na cross, wala na tanan. Mura mag-social club ang simbahan. Pero unsay gisulti sa Bible, bahin sa cross, it is the power of God to those who believe. Kay ni ara kuno sa kasing-kasing si Jesus. Bitaw, tinuod man na. But we need those things sa atong kinabuhi. If we don't accept that Christ rose from the dead, then we no longer have no hope. Wala na tayo paglaom nga ma-reunite sa langit uban sa atong tagsa-tagsa ka mga loved ones nga may panaw na ahead of us. Who pass away in the glory of God. Hebrews 12, verse 1. Busa, gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi. Isalik pa ita ang tanang nakababag kanato og ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. We are surrounded, especially during the time sa Eucharista, surrounded by cloud of witnesses. Uban ang atong mga loved ones, amin bataana. Didako ko nga protestante. Pero sa nabasa na ako ang Bible, daghang kaayo na kulang. Kagitawag na to nga pagtulunan. Meaning, that's the end. Wala na sila. O ba tayo ng uban ngayon? Ngayon kung naisumad, maglitson man. Kisang istorya niya. Nang sumad ba birthday? Ano sa nang istorya? Pag sumad, maglitson. Pag sumad sa Ginoo, kiringawik, binigni 30 taon. Hello? Katawa ko ng istorya. Sumad, alda yung birthday, fight yun. Pero sumad ganyan sa Ginoo sa pagkamatay, binigni 3 yun. In contrast, those who believe the resurrection have promises in 1 Corinthians chapter 5 verse 8 nga nag-iingon. Kita masaligon kaayo nga palabihon nato nga mamiya kita ni ining lawasa og makig-uban sa Ginoo. Amin bataana. Whether we like it or not. Ingani atong pagtuo. If we are absent from the body, we are at home with the Lord. Ano mabalaka magyud ta? No. We can look forward to the living forever with our believing friends and family. Natay reunion dito kung tuan na ta. Now, in Acts chapter 11 verse 14, may mensahe siya nga makaluwas kanimo og sa imong panimalay. Do you believe in that? Na apel ang atong membro sa pamilya maluwas. Sultihan ko kamo. John chapter 6 verse 40. Kay buot sa akong amahan nga ang tanan nga nakakita sa anak mo tuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan o banhaon siya sa katapusang adlaw. Sultihan ko kamo ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Balikon ako
Acts chapter 11 verse 14. May mensahe siya nga makaluwas kanimo og sa imong panimalay. Gusto ba nato maluwas ang atong panimalay, membros pamilya? Ay magkabalaka miski nagkawindang-windang kinabuhi ana, iyampo na. There is power in prayer. Why? Nganong mutuo man ta ka because He is risen, nabanhaw si Jesus. If Jesus is risen, then you and I can face both life and death with confidence, knowing that He is always with us. Si Kristo nabanhaw. Hinay man otro. Si Kristo nabanhaw. Good. Murag nakakauna sa pulong sa Ginoo, dili material nga pulong. Because of the resurrection, the disciples transformed their lives from fear to faith, from unbelief to belief. 1 John chapter 4 verse 4 nagaingon. Apan manaanak iya kamo sa Dios o gidaog ninyo ang dili matuod nga propeta kay ang espiritu nga naa kaninyo mas gamhanan pa kaysa espiritu nga naa nga iya sa kalibutan. The Spirit of God is in us. We have to believe the resurrection power of God na sa ato, and we have to believe that God resurrect from the dead. In Romans chapter 8 verse 11 nagingon, kung nagpuyo sa inyo kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo mohatag usab o kinabuhi sa inyong madunot nga lawas pinaagi sa iyang espiritu nga naa kaninyo. We have the power of God. We have the Word of God. We have the Spirit of God. Greater is Jesus that is in us than He is in the world. Kinahanglan nga atong batunan ang resurrection power of God in our lives. Isip mga Kristohanon, mutuo ta nga nabanhaw siya gikan sa mga patay, or else nagpabilin gihapon ta nga makasasala in the eyes of God because we don't believe the resurrection and the power of God in our lives. Amen ba ta ana? Ihangyo tanan sa pagpanindog, mao ka na ang ebanghelyo.